Nakausa man eh. Iulit din sa dad mo yung ban. Ay, dili man pwede kay gi-order man ni niya. Yan, yanhi naman mi diri. Ako do. Kabaluan na lang ako. Ako ang dawa ko rin ang ibayad. Na si Naida, ma'am? Eh, ikaw? Kailan ka ni Kimberly? Oh. Anak mo? Asa may siya karon, ma'am? Nasa kuan. Nam sige pa-deliver di mo okay. Tulo ka bundle? Okay? Oo. Okay. Okay. Okay, ma'am. Baligyan ninyo ni? Ha? Baligyan ninyo? Ay, ako ko kabalo. Sabi ko, gano'n na tindahan diri kay tulom ni ka bundle god. Oh, nala siya bayaran nga 6,000. Wala siya nagtaw. Wala man si Kimberly dahil ito magbungkong. O gani, diri man daw kayo sa mama niya? Tama, may kontak. Di pa to Pero diri. ikaw maka-ang mother. Wala dahil siya nagtugod, ma'am. I-order mo ko sa isang muan. Atong tataw diri. Pero ikaw lang daw ang pambayad sa. Ay, ikaw man siya mapadala. Wala, may bayad na eh. Nga po, tawag sa man ni ma'am. Pakatod na bayan niya sa mua. Dado ni yung balik. Matingalat to siya. Order niya sa amuan eh. Matingala po to siya anong ibalik. Wala nga, kabalo man siya may kwarta diri. Na magpadala daw siya sa inyo ha. Wala ko siya nagpadala ko. Wala may kabalo ko dun sa inyong sabot ma'am. Kaya basta ang iyahang iubod sa mua. Diri ra na no baon. Nga, tawag sa man eh. Iulit din sa dad mo yung balik. Ay, dili man pwede kay gi-order man ni niya. Yan, yanhi naman mi diri. Wala ko do. Kabaluan na lang ako. Ako ang dawa ko rin ang ibayad. Pamangga dito sa kalibo, 6,000 ilo. Mao man iyahang ingon. Lain ko kuan ang gasolina na bidiri. Hindi na mi diri. Sa papugson kay wala. Ikuan na mo siya nga bogus buyer ani. Wala siya. Usaon mo niya siya. Check na lang ma'am. Kaya mo na lang ipa ano sa i-contact na lang na mo balik sa mga paper. Ingay, ma'am. Ate, chat ya. At tita ni mo. Nag-chat nila ma'am. Picture na lang ka na mo kauban sa item. Ihatag na naman siya ma'am para sure yung nga Hindi ko pa picture eh. One eternity. Asa? Abriyo ikaw na mo ka? tanaw. Abriyo na ka? Abri na ma'am. Ang may client. Oh, no. Surprise! Ingatan ka, aalagaan ka. Happy birthday. Thank you. Di na yung pagkadili mo birthday ha. Birthday! Happy birthday! Gani surprise. Bumbom ang gaya ni. Ha? Bumbom, kipula kay sila. So ma'am, dali sa ka ma'am, lingkod ma'am. Happy birthday! Happy birthday to you! Yan, muhilak di ay. Ah. Okay, so maayo mo to ma'am. O, happy 53rd birthday. Tama. So, ang pailaila dahil niya ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Bigos Flower Shop. So, dami diri karon para makiselebrate sa imuhang ika-53rd birthday. Pinaagyan ng sorpresa. Kabalo ka kisay gahatag ani? Kimberly mo kaya. So, nasa yung mensahe ma'am, pero usara ko basahon, kantangan sa kanamog happy birthday. O, mga tatas! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. To me. Happy birthday, mami. Make a wish, ma'am, and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, nasa yung mensahe. Anak siya, ma'am. Lingkod sa. Taas ba niya ang mensahe? So, anak siya, dear mama,
Ma, happy birthday. I know, wala ka nag-expect ani. Ani nga patabo, kay kabalo ko, dili kahilig ani. Pero kay birthday man nimo karon, so I will make it so special. Ma, bisan layo ko, palangga kayo ka namo, palangga tika. Kay ikaw ang pinaka the best mama sa kalibutan nga naning kamot ug buhi sa lima na mo ka anak plus apo. Ma, salamat sa imuhang kaayo. Inita na guro siya. Siya salamat sa imuhang kaayo o salamat sa pag-atiman sa amua. Sa imuhang effort o sa imuhang sacrifices. Gusto lang namo nga malipay ka always o labi na sa imuhang special day o gusto nako makabawi sa tanang kaayo nimo sa amua. Salamat ma sa pag-atiman sa mga bata. Bisan wala na si Uncle, you keep it strong paghihapon. Laban lang tama, ang Ginoo magauban nato kanunay. I love you ma ug amping ka always. I miss you. Happy birthday. Yan. Mga anak, ma'am. Anak, ako man anak dire. Ambe! Wala yung anak niyo, Mali, di ano? ba? Gogo. Maiko. Ang mga anak mo ni? Apo. Anak ni mo? Anak niya, Kimberly. Oh, sige, birthday wish nimo. So tawag ani niya, ma'am. Oo, ayaw atras. Mama la? Mami. Birthday wish kay mami. Happy birthday, Megan. Love kayo ti kami. Salamat sa pag-atiman ako. Happy birthday. Happy. Ilang, makapil tagilak ninyo ron. Happy birthday, me. Wish ko na kasi makay. Ikahan po kayo taas kahit pinabuhi sa Ginoo. Salamat sa pag-atiman sa mga. Happy birthday. Yan. Kani? Mano, ikaw. Grabe sa dito. Laki? Taas Maiko. Kani ma'am, mama na ko. Ay, mama? Ma'am! Mga bata ba magkainong mga nawong, oy? Ma'am, birthday wish mo, ma'am. Happy birthday. Salamat ma. Kani si sir? Salamat sa birthday nga tagaan ang sa Ginoo mama ang panglawas. Wala na mag-speak nga ingon ani pero ang Ginoo nagapamuhat no. Dilipay ta niya ingon ani. Birthday. Oh, salamat kay sa Ginoo nga padayon siya nga magahatag og yung pagkamaayo padayon nga magsinamot sa lahi namo. Ang pagmalay. Salamat. Maiko. Dali ka mo na po. As Gogo. Dali, sir, kay Ikaw, Ting. Kani si sir. Ikaw, sir. Happy birthday, ma. God bless. Marathon. Amin ako, una pa kasi. Uli asas ba ito? Kaway. Wala kabutangan sa mga As Gogo. pagpasalamat. Happy birthday, ma. Dol, sir. Happy birthday sa kong mamang gwapa. Tagaan pagkagagang birthday sa Ginoo, maayong lawas. Salamat sa tanan mga maayong na sa mo. Wala ta. Eh. Kailan na? Na? Gogo. Tago? Thank you. Makaikabot na Ay, kani. bayad. Ay. Anak mo ni mo ni? Ako mangkon. Alex, sir, birthday wish. Aliyah wish ya. Iba to direct. Yeah. Ano din lang. Pan. Good health lang pirmi. Good sa mga anak na nasa gawas. Sila gano'ng buhay. Yung panlawas. Supply sa tanang kinanglan. Wala. Okay. Wish. Birthday. Sa mo istorya. Birthday wish. Ah. Happy birthday, ma. Kita tagaan pagkagtaas sa ginagugli. Sa
may pero sabot ko sa mama ko mo ha. Ang mga iso, salamat kayo. Ang tawaro pa. Picture, hindi. Ha? Sige. So, ikaw ma'am, sa may mensahe niyo sa imong pamilya, labi na kay Ma'am Kimberly na initiate ano. Unas tanan magpasalamat jud ko sa Ginoo nga diin iya kong gipabot o 53. More blessing pag yun nga mabot sa kong kinabuhi. Nagpasalamat ko sa kong mga anak nga bisan tuwas ka sa layo. Na kanunay ko nilang ihandom, kanunay silang nahinumdum na ako, pag siyang mga anak, siyang anak, mga pagumangkon. Si Im, salamat kay Im, nga diin, sa tanan na mong gikinahanglan, imo ming gisuplayan. Ang ginuugig kanunay, mag-auban mo, mag-proteksyon, katabon siyang pamilya nga dugo, o maghahatag o kusog adlaw-adlaw. O salamat kaayo sa tanan. Okay lang. Nahilak man. Lipay kayo. Okay. Wala nag-expect. Pero kabalo na jud. Murag mao jud Di gay. na ma-prank. Nganong naamay nangita na ko bisita. Imo lagi bisita, wala lagi bisita. Ano daw ako gasulti nga ako bisita. Ako bisita lagi. Sa nga gaban pa. Sige, salamat kayo. Kay ilang pamaagi makalingaw, ganahan tamutan aw. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mipatok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kiniming viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Sa Digos Flower Shop na ta.